taghagtok sa orasan, puno sa mga paghitabo ang atong katilingban. Ug sa ngalan sa tinud-anay nga pagpangalagad, namugna kining tulumanon, Radyo Hagna Balita. Lumanon nga maghatod kaninyo sa mga labing uwahing panghitabo sa entero Tercero Distrito ug tibuok lalawigang Bulanon. Radyo Hagna Balita. Live from the Radyo Hagna News Center. Ang inyong anchorman, Engineer Felix Aho. Radyo Hagna Balita. Mga higala, mayong adlaw. Mga balita hatod kanato sa Philippine Mining Service Corporation, Bohol Limestone Corporation, buhatan sa gobernador sa Bohol, San Miguel Cable TV, Eastern Bohol Cable TV, Boholano Cable, DTV Cable TV, Radyo Hagna, Radyo Ubay og DYDL Carmen. Mga uluhan sa atong mga balita. Lunob sa Myanmar og ko nakakomplikar sa nagakasaka nga kaso og outbreak sa COVID-19. Delta variant mahimong makapasaka sa inadlaw nga kaso sa COVID dito sa NCR ngadto na sa 11,000 sa hinapos sa Septembre matod sa DOH. DOH may auhag sa mga independent experts nga mabinantayon sa ilahang mga pronouncement may tungod sa kahimtang sa COVID-19 dinhi sa nasud. Mga doktor na alarma kung saan pag-ila sa Delta variant. LTO o PNP misikop sa duha ka mga lalaki nga namaligya og peke nga driver's license dinhi sa Bohol. Heidelin Diaz may sakripisyo og daghan alang sa medalyang bulawan sa Olympic. Inyo mabati ang kinatibuk ang mga balita umaniining pahinumdom. Kining mao programa hatod kaninyo sa Philippine Mining Service Corporation. Ang ilang buhatan na namaymutang sa Lungsodaan Garcia Hernandez, Bohol. Balitang gawas sa nasud. Ang paglunob dito sa Myanmar nakapabakwit sa gatusan ka mga katawhan. Nakapahinay sa lakang nga mapadali ang pagpakunhod sa outbreak sa COVID taliwa sa kagubot human ang nahitabong ko dito sa maong nasud. Ang kusog nga uwan sa kinatibuk ang bahin sa habagatang estado nakamugna kini og lunob sa daghang mga kalungsuran. Nakapugos sa mga health workers nga ibalhin ang mga pasyente sa COVID ngadto sa mga uga nga mga dapit sa mga kalsada o agianan. Ang grupo sa mga voluntaryo o medical workers nagdala sa mga bedridden nga mga pasyente. Nakakabit pa niini ang mga oxygen tanks ngadto sa usa ka dapit nga mama sa Cayenne Town sa Myawaddy. Mga 500 ka mga residential areas subay sa utlanan sa Thailand ang apektado nga nakaapekto sab sa gatusan sa mga katawhan. Ang infeksyon dito sa Myanmar may saka sukad niadtong Hunyo diin 4,630 ka mga kaso o 396 ang nangamatay. Ang gikataho mga medics o medical o funeral services ang
miingon nga mas daghan ang nangamatay tungod sa outbreak ng suko tungod sa pagbulig sa mga doktor nga may tabang sa mga anti-junta protests. Ang militar sa Myanmar may sikop usab sa pipila ka mga doktor nga nanambal sa mga pasyente sa COVID-19. Mga pangitabo dinhi sa atong nasud. Ang Delta variant mahimong makapadugang sa inadlaw nga kaso, bagong kaso sa COVID-19 ngadto na sa 11,000 sa hinapos sa buwan sa Setyembre kung ang mga health protocols dili tumanon pag-ayo o dili ipatuman. Kini ang pamahayag sa Department of Health. Ang mga projections base kini sa gi-calculate sa FASTER nga adunay assumption nga ang Delta variant sa 60% nga mas mananakod kaysa original nga 19 virus. Kini usa ka conservative estimate kung unsa ka kusog mo kaylap ang Delta variant. Kini ang pamahayag sa Undersecretary sa Health nga si Maria Rosario Pergeri. Ang FASTER usa ka disease surveillance tool nga gimugna sa Ateneo de Manila University pinagi sa pondo gikan sa Philippine Council for Health Research and Development of the Department of Science and Technology. Gi-turnover kini ngadto sa Department of Health niadtong September 2020. Ang DOH miingon nga kini nga projection mo konfirmar sa pagsaka sa COVID-19 nga kaso sa Metro Manila apan miingon nga walay igong ebidensya nga magpakita sa pagsaka sa infeksyon. Matod sa DOH, ang Metro Manila nagpakita og 19% nga pagsaka sa giingon nga 2-week growth rate kung TWGR sa mga kaso sa COVID-19 og adunay average nga attack rate nga 6 ka kaso matag usa ka gatos ka libo ka mga katawhan nga giingon nga usa ka moderate risk. Misgot usab kini nga 11 ka mga dakbayan sa Metro Manila ang adunay positive nga TWGR, usa ka trend reversal gikan sa negative growth rate gikan sa 3 hangtod 4 ka buwan o semana ang nakalabay. Ang mga syudad sa Makati, Las Piñas, Pasay, Pasig, Taguig, Parañaque, Manila, Valenzuela, Navotas, Marikina o Caloocan ang naapektuhan. Ang DOH noon may pasalig nga nakigilambigit kini sa mga concerned government units aron mapasiguro sa giingon nga pagsaka sa kaso sa COVID nga madali kini nga maimbestigahan o mahatagan o pagtagad. Ang Department of Health may awag sa mga independent experts nga matod pa be more careful in giving statements about the country's coronavirus disease situation. Sa usa ka pamahayag, ang DOH mingon nga matod pa it values the work of independent experts but appealed to them to be more careful in making pronouncements in terms of the national situation as this may cause more panic and fear. Ang DOH mingon nga sila nakabantay sa gingon nga rising trend sa COVID-19 cases sa Metro Manila. Hinoon walay giingon nga definitive evidence of a surge. Dugang pa sa DOH.
ang dakbayan sa Makati o uban pa ang giingon nga adunay reversal trend nga negative 2-week growth rate 3 to 4 weeks ago. Ang DOH mingon nga ilahang gi-monitor ang inadlaw nga trend ag ang gingon nga mga dapit kibantayan kini aron nga maobserbaran ang pagsaka sa transmission. Dugang mga taho gikan kang Ben Madraso. Ben, Okay, unahon ta ang bana-bana sa panahon. Hangtod karon wa gyud mawagtang ang hanging habagat mo hapit na duha ka semana. In base sa monitoring sa Pag-asa DOST, wala gyud na monitor nila nga daotang panahon or low pressure baka o bag-o na usab nga bagyo. Ang hanging habagat mo'y nagpaswabe karong mga panahon na. Di naka-epekto na kini sa mga ubang bahin dito sa Luzon area. Gani man dito sa Nauhan, Occidental, Oriental, Mindoro ang paubos karon sa state of calamity. Gumikan sa grabe nga pagbaha karong mga panahon na. Apektado usab ang pagbaha sa ubang bahin dito sa Pampanga. Lakip na ang apektado sa habagat ang mga area dito sa Northern o Central Luzon. Apektado karong mga panahon na usab na pagulan-ulan dito sa Metro Manila o ang ubang bahin dito sa Luzon area. Dinhi sa atong area sa Visayas nakasinati ta og hanging habagat yapon. Gumikan ining hangin-hangin karon, balik na sab ang paghangin-hangin og hinoon wa ta makasinati og pagulan. Dunay grabe no sab nga atong masinati nga kainiton karong mga panahon na. Kini base sab sa monitoring sa Pag-asa, walay ulan dinhi sa atong area. Hinoon maka-epekto gyapon o makasinati gyapon ta og gitawag nga hanging habagat apila dito sa Mindanao. Dugay-dugay pa ning masinati nato nga hanging habagat nga mo epekto dinhi sa kinatubukan dinhi sa atong nasod. Samtang ang COVID update sa atong nasod as of 4 o'clock kini nga datos nakuha nato sa DOH nga din ang reproductive rate ni saka na kini ilabi na dito sa National Capital Region o particular dito sa Metro Manila. Ang total COVID cases sa Pilipinas mitala na og 1,562,420. Samtang ang detol or nangamatay human nagpositibo sa COVID-19 mitala og 27,318. Samtang ang recoveries or nangaayo human nagpositibo sa COVID-19 mitala og 1,478,625. Samtang girekomendar karon sa Okta Research Group nga ipaubos ang Metro Manila sa gitawag nga circuit breaker lockdown. Gumikan lagi ining hulga karon sa variant o Delta variant. O ingon man ang pagsaka sa COVID-19 dito sa Metro Manila. Ining gitawag nga surge pagsaka. Din karong adlaw mo pahigayon og panagtagbo ang IETF aron nga matuki kining rekomendasyon sa Okta Research Group nga ipaubos ang Metro Manila sa gitawag nga circuit breaker lockdown. Doon na 11 ka mga lugar dito sa Quezon City nga gipaubos karon sa lockdown gumikan sa pagkadaghana sa nagpositibo sa COVID-19. Samtang karong adlaw sa laing bahin atong nasayran nga muuli na. Makauli na kay mo ni patakaran sa Olympics nga pwede na makauli ang usa ka naka gold medalist. Makauli na karong adlaw dinhi sa Pinas o Pilipinas si Heidelin Diaz nga magdala na sa iyang dako nga nadawat
kadaugan dinhi sa atong nasod, garbo sa atong nasod ang gold medal, usa ka gold medalist nga daghan siya badawat usab nga mga incentives sa mga dagkong mga negosyante. Apil na ang Senado ni rekomendar nga hatagan og awards, ilabi na ang incentives og daghan pa. Apil na ang dakong negosyante nga si Ramon Ang mohatag usab og minilyon nga ihatag ngadto ni Heidelin Diaz sa iyang nadaog nga gold medalist sa Tokyo Olympics. Samtang sa dugang pang report atong nahipos si Presidente Rodrigo Duterte ni Toki Yapon meaning gitawag nga Indobel bisan pa man nga wa mahisguti niya atol sa iyang suna kung State of the Nation address niya atong miaging adlaw. Matod pa ni Presidential Spokesman Harry Roque nga giasikaso na karong mga panahon ni Presidente Rodrigo Duterte ang gitawag nga Indo-Bill. Nanukata live gikan diri sa atong monitoring center. Ako si Ben Madraso reporting. Daghang salamat, Ben Madraso. Ang Philippine Mining Service Corporation o PMEC Bohol Plant nagbaligya sa taas nga kalidad sa limestone kun anapog alang sa inyong panginhanglan sa limestone aggregates ug raw materials para sa paghimo og hollow blocks ug uban pang mga concrete products. Ang ilang buhatan nahimutang sa mahigalaong lungsod sa Garcia Hernandez Bohol. Alang sa dugang kasayuran kontak lamang sila sa numero 416-0561 ug 510-8082. Ang Philippine Mining Service Corporation o PMEC Bohol Mine og Bohol Limestone Corporation or BLC. producer sa high quality limestone. Mga balitang lokal. Atong paminahon, Dodong Montesilio Pintado. Dong, pasok. Yes, good morning, Engineer Felix. Mayong buntag. Sa ato mga pinanggang sukintig paminaw sa Sibianan Istasyon DYMA, Teleradio sa handa sa magatagpahin sa lalawigan sa Bohol. Personal nga nagpasalamat si Municipal Mayor Rene Buniel Borinaga sa lungsod sa Bien Unido. Kauban ang tanang mga barangay opisyal sa suporta nga gihatag ni Gobernador Arthur Yap ug ni Vice Governor Rene Rilampagos. Kauban si Board Member Mimi Buniel Maglasang, Board Member Franz Garcia ug si Captain Jaja Humamoy, ako, Bisdak Parteles, Municipal Mayor Attorney Virgilio Dudong Mendez sa lungsod sa San Miguel ug mga opisyal. Personal usab nag-endorso ni Municipal Mayor Borinaga si Captain Jaja Humamoy sa congressional race sa tuig 2022 isip magpapili sa pagka-congresswoman sa segundo distrito. Samtang sa Pikas Bahin, niya ang katapusang kutay sa ihap sa aktibong kaso sa COVID-19 as of 1 p.m. kagahapon adlaw. Total active cases niabot og 683. Samtang total recoveries niabot og 8,419. Samtang ang total deaths gikan sa 183 kagahapon sa alauna sa hapon, kagabi niabot na og 184. 184 ang total deaths, so amping ta kay padayon ang pagsulbong sa gidaganon sa nangamatay gumikan sa epekto sa COVID-19. Muna ato ang latest update, balita gikan sa Kapitolyo o sa kalungsuran. Dalit kaninyo abayong tinguha sa provincial government sa lalawigan sa Bohol, ubos sa liderato ni Gobernador Arthur Yap. Inyong tigbalita, Dudong Montesilio Pintado, maayong buntag. Daghang salamat, Dodong Montesilio Pintado. Ang mga otoridad sa maayong panglawas na alarma sa pamaagi kung saan pag-monitor sa pagsud sa virulent Delta variant sa COVID-19 samtang misaka ang nangamatay dinhi sa lalawigan. Ang Bohol Interagency Task Force wala mo deklarar og mga COVID-19 facilities niadtong mga naapektuhan sa giingon nga fast spreader variant nga natala sa mga dapit sa Indonesia o Thailand. Si Dr. Yo Lopez, ang BIATF spokesman, mingon nga matod pa, we cannot really tell
offhand because it's quite similar to the usual strain. Siya mingon nga ang mga doktor magsugod sa pagsuspitsa nining fast spreader nga Delta variant kung adunay giingon nga kalit nga pagsaka o pag-clustering sa mga positibo nga mga COVID-19 nga mga kaso sa usa ka particular nga komunidad o sa pagpahigayon o contact tracing. Sa laing bahin, si Dr. Mutia Macono, ang hipi sa Gobernador Celestino Gallares Memorial Hospital, miingon nga ang Department of Health may pada og standard guide alang kanila nga makaila kung ang swab sample kinahanglan nga ipada dito sa Research Institute for Tropical Medicine sa Manila. Kung kini questionable nga sample o kaha ang pattern niini mahimong matistingan. Hinoon walay mga giingong immediate way to detect kung ang usa o ang naapektuhan ba kini sa gikahadlokan nga Delta variant. Ang province-wide alarm sa posible nga pagsud sa variant na hisgutan ni Governor Artiap kinsa milantaw nga ang Delta variant sa COVID-19 mahimong makasod dinhi sa lalawigan. Ang mga mayor gihangyo nga hatagag priority sa pagpamakuna ang mga senior citizens o overseas Filipino workers sa ilahang vaccination drive. Duha ka mga lalaki ang gituan nga gibakapan sa sindikato sa pagpamaligya og mga peke nga mga driver's license dinhi sa Bohol ang nasikop sa mga law enforcement agents dinhi sa lungsod sa Hagna. Ang LTO Transportation Office Director 7 nga si Victor Kaindik kinsa mo'y nanguna sa joint operation. Ingon nga ilahang naaresto ang usa ka Maximo Galagar Jr. o ingon man Alfredo Gogo Tano sa barangay Buktol, lungsod sa Hagna. Ang entrapment operation gihimo human duha ka mga biktima miadto sa buhatan sa Hagna Police Station aron moduso og reklamo batok sa duha ka mga suspitsado sa giingon nga pag-issue og counterfeit license. Round Bohol Balita. Unang round sa itong round Bohol Balita, gikatahapan nga nagpayuhot sa ginalili nga drugas dito sa lungsod sa Kandihay na sikop dito sa Barangay Tugas. Detalye sa report gikan ni Barker Cell Remolador Cell Bunal. Malaposon nga nasikop sa mga sakop sa kapulisan sa lungsod sa Kandihay. Pinabagan sa PDA 7 sa Bohol ang gikatahapan nga nalagbigit sa kalihukan sa ginadili nga droga at also sa bypass operation dito sa Barangay Tugas, Kandihay. Ang gikatahapan ay ilan sa kapulisan nga si Japet Torillo, 22 anyos solitao, lumulupyo sa distrito sa Manganing Siyudad sa Tagbilaran. Ibutyag sa kapulisan na positibo kining napalitan ng usa ka gamayng photos sa gituang Cebu, kantidad sa 500 pesos o nakuhaan pa kiniuglayan pang upat kagagmayng putos sa gituang Cebu na giopta niini o kalakip ang pipila ka mga kagamitan sa pagsuyop sa ginadili nga droga. Gibanabana mo timbang sa 0.10 grams, kantidad sa 2,500 pesos ang nahipos sa kapulisan atol sa mga anti-illegal drug operations. Samtang dito sa Anda, iatod sa dool nga tambalanan dito sa lungsod sa Kandihay, ang usa ka lalaki human kinigit-tigbas ay tabo dito sa Puro 4 sa Barangay Virgen sa lungsod sa Anda. Ang biktima na ilan sa responding kapulisan sa Anda
nga usa ka Amado Agua, 50 anyos, samtang ang ikatapan dahilan nga si Sabina Agua nga pulos ni nga nagpuyo sa barangay Virgen sa lungsod sa Anda. Nasapon pa sa responding kapulisan sa Anda ang suspect bitbit pansundang inungdan sa pagkasikop nene samtang kining biktima idali og atot sa Kandihay Community Hospital. Gikan sa Kampo Dagohoy, alas sa mga balita gikan sa kalungsoran sa Parker Cell Remolador Balita Numero 8. Nagkasalamat sila sa mga report padailo sa mga balita gikan sa lungsod sa Hagna. Pinagi ni Engineer Felix Paho, direkta gikan sa Radio Hagna 100.9 FM. Felix, go! Salamat o mayong adlaw. Padayon ang pagpangapod-apod sa libreng mga apuno gikan sa Department of Agriculture kadto sa mga mag-uumang hagdanan. Nakadawat og libreng apuno ang mga mag-uuma sa Barangay Mayana. Kining programa sa agrikultura giingusgan sa Mayol sa Hagna, Joseph at Saposo Ranyola. Aron usab matabangan ang mga mag-uuma ining panahon sa pandemya tungod sa COVID-19 din kasagaran kanila naglisod pagpamalit og binhi og apuno. Kanumduman nga mismo ang DA Regional Director Atty. Salva Diputado may ana sa lungsod sa Hagna aron pag-turnover sa libreng binhi og apuno. Idasig ni Mayor Ranyola ang mga mag-uuma nga ugmaron og tikaron nilag maayo ang mga kabaskan aron maka-benepisyo sa niini ang pinatibuk ang katawhan sa lungsod sa Hagna panahon sa tingani. Tanukrad live gikan sa Radio Hagna 100.9 FM Teleradyo sa lungsod sa Hagna. Engineer Felix Paho, inyong tigbalita. Ginabati atong Round Bohol Balita. Round Bohol Balita. Mga nagpunang balita gikan sa kalungsuran. Round Bohol Balita. Uban sa DYRD Tagbilaran, Radyo Hagna 100.9 o sa Radyo Obay 95.9. Round Bohol Balita. Ay pagpaminaw ni Atty. Neil Payek Otsoko, konsyal sa lungsod sa Corillo nga paglanog sa tuwang sibianan karon dito mga higa. Nangutana kung unsa ang posible nga pamaagi aron mahimo ang gitawag sa Department of Education or DepEd nga New Normal Education System nga gitawag og distance learning. Ang distance learning usa ka educational platform using the medium of broadcast television, cable television, AM radio, FM radio, and internet system. Mga higala, dinhi sa Bohol, ang Radyo Hagna 100.9 FM, Radyo Ubay 95.9 FM, ug Radyo Carmen 103.9 FM, uban sa San Miguel Cable TV, Boholano Cable TV, SMCNI Cable TV, Eastern Cable TV, DTV Cable TV, ug kauban ang Boholano Broadband muhatag og serbisyo nga gitawag og distance learning gamit ang medium of FM radio, cable television, and broadband internet para sa 3rd District sa Bohol ug 2nd District diha sa lungsod sa Ubay. Ang distance learning system nga among himuon pwede mo serbisyo sa Department of Education, elementary, public national high school, and private schools. Alang sa uban pang impormasyon, palihog og bisita sa San Miguel Cable TV office sa poblasyon Hagna, Bohol. O kaha pangitaa si Miss Impol Condor. Daghang salamat ug manghinaot kami nga makatabang sa inyong panginahanglan. Nagkinahanglan ka ba og mga decorative bricks alang sa imong facade, landscape o garden? Ug every time manginahanglan ka, kinahanglan pang mubiyahe sa Tagbilaran City para mupalit ni ini. Sulbad na ang imong problema. Worry no more. Anian na sa atong dapit ang Bohol Bricks. Ang Bohol Bricks nagmanufacture ug nagabaligya og mga dekalidad, environment-friendly decorative bricks perfect para sa atong mga panimalay. Plus, it is available in various shapes and sizes. Sama sa Antica, non-skid, K-hole, zigzag, 8x8, and 4x8.
Very affordable ang presyo. Dili na kinahanglan pa mo biyahe og layo. Ania na ang Bohol Bricks. Ang Bohol Bricks anahan himutang sa SMCNI Gindulman Office, Trinidad, Gindulman, Bohol. Alang sa dugang kasayuran, kontak lang ang cellphone number 0917-6563-372. Bohol Bricks! This program is brought to you by Bio Agronica Plus Soil Conditioner, Root Antivirus, Antibacterial, Anti-Fungus, 5-in-1 Soil Sterilios. Available at Bohol Organic Farm. Balitang paugnat sa kusog. Aidelin Diaz daghan og nakitaan, daghan usab nga nadungog. Iyang nakitaan ang iyang pangan nga migawas sa government matrix nga nagdetalye sa giingon nga conspirational destabilizers. Iya usab nga nakitaan ang pag-us-us sa iyang performance ubos sa standard. Ang usa ka o ang pandemya nakapahimo niyang stranded dito sa Malaysia og nakapalayo kani gikan sa iyang pamilya sud sa 18 ka buwan. Karon atong madungog ang mga pagdaig ngadto kaniya human iyahang nakuha ang medalyang bulawan dito sa Tokyo Olympics. Ang gold medal dili ingon nga nakausab sa tanan, nakahimo kini nga nakapanindot sa tanan. Atong paminawon ang Powerline ni Brother Edsel Closas. Be blessed. Be inspired by the power line of Brother Edsel Lacran Closas. Kasagarang kasaypanan sa tao, sigig tanaw siyang silingan, dili siyang kabalingong kalambuan. You know what? It's okay to look at your neighbors. Labi na sa ilang pag-asinso, pag-angat, kung anong natigayon sila sa ilang pagkatao. Learn how they achieve their dreams. Pero kung mananaw ka sa mong silingan, aron mangita kag apa nila, kasaypanan nila, or butang aron ikachismis nimo nga to sila ha, it has nothing to do with you. It will make you negative. Ug mauni ang magduot nimo sa imong kinabuhi. Ang may tabo, kalipay dapat imong bation sa makakita ka sa imong silingan nga miangat. Kay kung pastib ka, kung nagpasalamat ka sa Ginoo sa maong pag-angat nila, sunod imo hanasad, ikaw nasad ang ipaangat sa Ginoo. Ang good news, mas dako og ngilngig ang ihatag sa Ginoo. Diha nimo kumpara sa imo nakita sa ubang mga tao. The word has been farthest do it by living an incredible life. Jesus loves you. Inyo nabati ang mga balita nga nasagap sa Bulanon Multimedia Organization. Kung galing aduna kamoy gustong ipasupot sa atong programa, pakikitai lang ang atong mga news bureau. Kini si Engineer Felix Paho. Nagpasalamat sa inyong pagpaminaw. To God be the glory. Empanada, binignet og siupaw, lamian og makatagbaw, mapalit diha sa kusina sa Lagkaw. Ana mapahimutang sa San Miguel Cable Network Compound, Poblasyon, Hagna, Bohol. Nagluto usab sila og beef mami, bulalo, bame, pansit bihon, pinakbit, adobong batong, buttered chicken, halang-halang, vegetable lumpia, pork, beef and chicken adobo, tinulang isda, piniritong isda o iskabitse. Adto na kita sa kusina sa Lagkaw.